guys! Welcome back sa akong YouTube channel. So karon mag-boodle fight me. So let's go! Hiwaon na ako para sa bihon. Para sa bihon hiwa. So kani akong sudlan sa hiniwa. Ako sa hiniwa sa. So kani akong sudlan para sa bihon. Di ba ka mga is carrots. Natakang na among Adobe Lightroom. Ilipan ko sa bangko na siya. Sibla na yan, hadi ako palit. Puno ka ng balay ko. So nara tong dahon. Ito sa ning dauban. Ay. Dauban. Sausawan, ako'y sili. Magbuhat kong sausawan. Bagong sa ta among sponsor. Ano po? So mga ano me. Oh, naka-flowers. Dapat di ba dapat na magigani. Yate jud ko. Nasikuan ko. Hey, ra gid ang pagpakuan ni Madam Aure.
na nagukad. Boodle fight na niya yung magukad. Boodle fight. It's time to labay-labay na dahon. It's time to lang. May mga Pag-ion pag-ipos guys, no pilon guys, no pilon. Madali guys, nga dahon na to mas bintaha gid pag kuan kay walay hugason. Kapag mag-birthday, hindi mabudol na lang.